Maayong adlaw na napunta maglaag-laag, pa-distress, unwind. Naka-decide mi sa akong bana nga mulaag dinhi sa kabukiran. Sa magaling niya siya, Ronda. Sa Ronda. So, mauni ang mountain resort. Nasa Lay Infinity Pool, hayahay, bugnaw nga tubig, niya kanilang pool, nice po niya siya, inigabi daghang lights, presko good kayo siyang hangin, mga kasikas lang sa manap yung madunggan, naapoy, mga maayong view. So mao ni naka-decide mi maligo na la pabugnaw bisag tugnaw unya kami ra gyud ang naa sa pool, murag nangatog pa siguro ang ubang guest. So overall relaxing siya o layo sa kagubot sa syudad. Try ninyo kasi ganahan mo.